Mao pagani pagsilbrar sa bagong tuig, gisugat dayon og dakong kalamidad ang mga lumulupyo sa Barangay Dulho, Fatima. Ubay-ubay ang nawadan og mga Pinoyanan gumikan sa dakong sunog. Ang mga nabiktima sa sunog kasamtangang nag-stop sa evacuation center sa Nisgutang Barangay. Alang sa dugang detalye, aniya ang report. Alas 4:35 sa hapon, nadawat sa kabomberuhan ang alarma sa sunog sa sitio Sipadul 1 sa Barangay Dulho, Fatima. Pagka alas 5:09, gisaka na kini sa 4th alarm ug miabot ang ubang kabomberuhan gikan sa siligang mga syudad. Samtang nagtinabangay ang mga mulupyo paghakot og tubig, sa pamasin nga matabang papagpaong ang kayo. Nag-ihay sabog hakot ang uban sa mga gamit nga ilang masalbar, lakip na ang mga binuhing hayop. Dunay nakuyapan tungod sa tensyon o kaasuusab sa palibot. Gabi ina nga nakontrolar ang kayo. Kining usa ka bakery na ugdaw gyud o gipanghatag na lang ang mga pan. Ang pangalsa. Ialsa ninyo. Oo. Bala mong utang diwi, mong ipang talidako naman tayo. Usa sa mga nasunugan ang 57 anyos nga si Barbara Claro. Ang iya lang nada, mga sinina, papeles ug imahen sa birhen. Ambot lang makatog basta kuan yan. Turuon lang nako mga bata. Hapinan lang nako. Gibanabanang moabot sa 70 ka panimay ang gilamoy sa kayo. Initially, as per initial investigation nato, nag-start ang sunog sa balay ni Miss Judith Campaner. Gibanabanang moabot sab sa 150,000 pesos ang danyos nga gibilin sa maong sunog. Lain mo gyud problema nato isang source sa tubig kay layo. And kusog ang ganiya, kung napansin ninyo ganiyang hapon, kusog ang hangin. Then made of light material sa mga balay, so paspas kayo pagkalat niya. Oban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Palitang Bisdak.